Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Uy, ako! Asa man ka? Ako! Oh, uy! Naaram ka diha. Maramong nga gini mo eh. Huwag ko magabagantay nga. Mikambyo na di ka na ako. Mo day nga, kalit lang nga, migaan akong kilid. Aw, migaan na nun. Mibugat akong likod eh. Ah! Oh, uy, uy, ay, ay, ah, uy, kumidya na tong ako. Ha, di, ko, di na lagi kumura. Ay, lagong tigba, sabi ko. Migo, ha? Yeah, may kasulti ka. Ha? Siwa ko kasulti. Naanan ko nga mag-istorya lang sa kagalingon. Kung ako nang usap, pre, sini. Tuto, paglipay. Kay gawas nun ka nang magsuroy-suroy dinis palasyo. Ha, paimosli ang igayon. Mao na, mao na. Mao na akong kagalingon, akong gipakisultihan na na. Mao na, mao na. Eh, paubos lagi na imong espada lagi. Unsa man ka, eh. Kay matuslok ka ng tumoy. Ang tumoy ani mo pa sa espada, matuslok ka na kung mata. Kalma lang, gud. Sum kay di mo gudautan. Sim ka ganaan nun. Ano ko kasuko? Nagigisundong na tigang naan ni mo. Ganahan mo kugo magsundaw. Kibaw, biya ka na. Tinuod ka. Ah, ah, oo. Ganahan kong mahimong sundaw, mahal nga rin. Kung mao ka na, sunod ka na ako. Ay, salamat. Abi na kong maduslak ka na ko na. Ha, inom tong windi. Wa, mas akong likod. Ah! Oh, mao gid ako. Mao gid nila ang tawag di. Ay, rawr. Dagway biyan ni sundalo eh. Nagbakang lang agi ay. Oops. Ah, di lang ko manaway. Kay libing man gud ko. Sa di ay. Musunod lang ko sari. Balik na nga do sa ibabaw. Ah, ha? Pero doon ako'y gamayng problema. Unsa man ang problema ha? Nakitaan kong toto nga nagsulob pagkasundao. Nabuking na ko niya. Na, wa na. Musulti na gyud do ni Nikay sa imong takuban. Naglagot bitaw ko niya. Nagsamok-samok lang yun. Ayaw kabalaka. Niya. Dawata kini. Ah, hunting? Gamita ka ng maong punyal sa pagpatay sa mga tao nga mubabag sa atong mga plano. Oh, unsa? Mausab ka na ang imong panalipod sa imong kaugalingon. Makalakaw ka na. Oh, ato na ko. Kinahanglang makaon na ni Kay ang saging nga may hilo. La, nga nang gitutukan na nimong saging. Mura maggod og mura man og plastic tan-aw ning saging. Oh, mura plastic na. Tuod, no? Gwapa kaayo siyang pagkasaging. Maikog man sa tang mukaon ani ay. Tanaan na lang na, Lola. Lami man ko na naingon si Almo. Ya, gikan ni Elma. Ola, nagtakuban siya sa pagkasundao. Wala lang sad na ako ubuki nga sa hari. Marunong gyud ng tawhana. Diin makasagikan ining saginga nga gwapa man kaaya. Ah, basin sa kusina din his palasyo la. Mura nam sa tiyag sundao din his palasyo. Mao nga makasudsod na sab siya bisan haing dapita din eh. Eh, maayo sa paagihan da. Kanaan na la. Magtunga ta. Eh, magtunga ta. No, na na. Gwapa gyud ni pagkasaginga oy, awagod oh. Obe, ikaw ko ni unag ingkib eh, pero dili pa. Pasalo ako ni kaya. Ah, Lola, Dako-dako sa baya kong sa nimo kay gikontrahan ta ka sa una. Pero karon magpis na lang ta. Nakasabot mo ko nimo lagod. Nahadlok lang ka nga doon na kay kakompetensya sa pagpanambal sa atong dapit. Pero ayaw ka bala ka la, uy. Okay ra to na ako. Oh, sige, sige. Peace. Be, ikay o nag-ingkib sa saging ah. Sige. Ah, ingkib na. Hola. Ay! Oh, ah, puti na unsa man ka? Imo man kong gidas. gismagan. Na, nalagpot na nun sa sahog ang saging. Ikaw malito yung kang ituya ka, ha? O sa may nakaon nimo, ang ginasmagan man ko nimo. Nga amigo man unta ta. Lalala, lagi tangag sa itoy ang saging. Lola, dinhi ka lang ha. Akong sundan ang itoy. Murag doon na siya ipasabot sa iyang gibuhat. Ha? Puti! Puti, balik dire! Puti! Oh, Sud. uy, hala. Sa ni kwartuha? Puro may shop. Aw, tiluring di ay. Kadagang mga sapot sa sundaw. Pagpili og imong magamit. Huh, tinuod ka rin, Burak. Himuon ko namang sundaw. Daghan kog sundaw nga namatay sa gubat. Mao nga nagkinahanglan ko og sama nimo. Ah, sige, sige, sige. Ha, magpili ko giniporme nga. Haong ginako. Sige, magpaabot ko sa gawas. Eh, nindot nila. Di na ako maglisod sa pagbantay sa mga duwende sa muikya sila. Kay sundaw naman ko. Karon, musikat na ko din eh. Gusto mo gid ko mupuli sa una. Karon, sundaw na gid ko. Hatta! Kani. Oh, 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 kani, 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 kani! Puti! Puti, asa man ka? Uy, ang binagsaging! Huwat ako! Puti! Ah. Ah. Salamat nga may hunong ka, puti. Gipagukod pag ko nimog maayo da. Ang binagsaging. Oh. Dili ka gusto nga kanunan amo ang saging? Pero nga naman. Ah, gipaak nimo ang panit sa saging. Oh. Puti! Puti na unsa ka! Kalit man kang mikirig! Puti! Oh, nahilo si Puti sa saging? Ah, okay. Ah, mahal nga rin. Ah, eh, niyan ako. Ay, ay, eh. Aminog bugat kay ning sapot nga imong sundaw da. Kanang sapot para sundaw ba? Aminog bugat di man di ay. Ang iyan ba ko mahal nga rin? Sundaw na ba kong tanawon? Luhod. Ah, uy. Uy, kuya Juan ko, ano mga paludon ko ba na rin? Ayaw taon na. Ayaw taon na. Kitaon ko. Oo, muluhod ko. Ay, lagasuko, bay. Nangutanan ko, nangutanan ako sa hay kung paludon bagi ko niya. Sige, muluhod na lang ko. Nana, mahal nga rin. Niluhod na ko. Unsa may sunod imong buhaton. Ah, oy! Mahal nga rin! Putlan ko na mo suko! Puti! Puti! Nahilo ka sa saging! Kung mauna, ako na yung ang mahilo sa saging! Nikay, salamat kaya ka din eh. Ayok pagdool ako, Elmo! Oh, Nikay, anong nahadlok man ka na ako, ha? Dito man kaunsaon. Gusto ko nimong hiluan. Usa? Unsa naging, unsa ko naging panulti nimo? Nakakita ka ng itoy. Oh, Mikirig siya human siya makapaak sa saging imong gihatag nako. ha? Nganong gusto ko nimong hiluan, Elmo. Oh, di na tinuod Nikay. Imposible nga ako nang mabuhat nimo. Higala ta. Gawas nga higala ta, nakagusto sa ko nimo. Nakagusto ka nako. Kung mauna, pati yun sa beko nimo, kinakagusto ba ka nako? Oh, ha? Dili ba? Mao nang imong buhaton sa mga babae nga imong gipang-rape. Imong nagustuhan, pero imong lugoson una nimo patyon. Oh. Mao ba ka nang imong tumong nako? Oh, Nikay, Elmo, ayoko pugsas paggamit sa perlas aron pasakitan ka. Nikay, dakong sayop ang gituoan nimo. Dili mahitabo nga masayop ko, Elmo. Klaro na kaayo. Klaro na kaayo na nga ebidensya. Ang pagkamatay sa ito'y... Nagplano kas pagpatay na ako. Klaro kayo na. May hunting ka. Pat yun gid ko nimo, Elmo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!